2 Thessalonians 3 verse 3: "But the Lord is faithful, who will establish you and guard you from the evil one." Igsuon, ang Ginoo kasaligan. Ang pangutana karon, kasaligan ba ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo? Kumusta ang atong kinabuhi karon, igsuon? Kung ang Ginoo, igsuon, kasaligan, kumusta ang atong mga kinabuhi karon? Kasaligan ba usab sa Ginoo ang atong kinabuhi? Isip mao'y tag-iya sa atong kinabuhi? Gigamit ba nato ang atong kinabuhi ngadto sa pagpasidungog sa Ginoo? Gigamit ba nato ang atong kaugalingon sa paghimaya, sa pagsimba, ug sa pagbuhat sa iyang kabubuton, pagtuman sa iyang mga sugo dinhi sa kalibutan, isip mga katawhan niya, na iyang gitagaan og tahas alang sa iyang katuyuan sa atong mga kinabuhi? Igsuon, timan-i sa kanunay nga ang atong Dios kasaligan. Busa hinaot nga ang atong kaugalingon kasaligan usab sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Igsuon, timan-i kini. God is faithful to us, but we need to be faithful also to our Lord. Mao kana, igsuon, nga sa kanunay magbuhat kita sa mga butang nga kasaligan usab kita sa Dios. Nga dili kita mubuhat sa mga butang nga sukwahi diha sa iyang kabubuton. Tungod kay ingon siya diri nga lig-unon kita niya. Kung mubuhat kita sa mga butang nga uyon sa iyang kabubuton, kung faithful kita sa Ginoo sa matag adlaw, igsuon, lig-unon kita niya. Ug ingon pa siya nga panalipdan kita niya sa mga dautan. Naa si Lord, igsuon. Kung adunay mga pagdaot sa atong kaugalingon, kung adunay mga dautan nga mo dasmag sa atong kaugalingon, adunay mga dautan nga mo guba sa atong pagtuman sa iyang kabubuton dinhi sa kalibutan, igsuon, timan-i sa kanunay nga naa si Lord maglig-on kanunay kanato, naa si Lord manalipod kanunay kanato, ug naa si Lord nga atong manalaban kanunay aron dili makaguba ang dautan ug dili makasulod ang dautan sa atong kinabuhi. Igsuon, kini nga verse usa lamang kini ka pagdasig ug pagpahinumdom sa atoa aron ma-remind ang atong hunahuna ug kasing-kasing nga ang atong kinabuhi galamiton gayud sa Dios. Kinahanglan nga ang atong kinabuhi, igsuon, kasaligan sa Ginoo. Tungod kay ang Dios kasaligan. Maong kinahanglan sa kanunay, igsuon, faithful usab kita ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang Dios faithful sa kanunay sa atong kinabuhi o gitabangan kita kanunay sa Ginoo, igsuon, o gipanalipdan kita kanunay sa igsuon. Busa walay rason nga mahadlok kita pagpasidungog kaniya. Walay rason nga mahadlok kita pagsangyaw sa iyang pulong. Walay rason nga mahadlok kita pagbuhat sa iyang kabubuton, igsuon. Tungod kay naa ang Dios na nalipod kanunay kanato. Naa ang Dios nga nag-amping kanunay kanato. Naa ang Dios nga nagiya kanunay kanato. Aron ang dautan dili gayud makatandog ug dili gayud makaguba sa atong pagtuo, sa atong pagsunod, sa atong pag-alagad ngadto sa Dios. Amen. God bless sa tanan.